Humanatala ang outbreak sa diarrhea sa Jose Abad Santos sa Davao Occidental, midag sa karon ng hinabang alang sa mga naapektuhan. Ani ang report. December 31, 2020, dihang kapin 30 ka mga residente sa Barangay Butuan sa Jose Abad Santos, Davao Occidental ang gidala sa Tomas La Chica District Hospital. Human gikalibanga tungod sa nakontamina nga tinubdan sa tubig mainom sa lugar. Hinon sa karon, 21 na lang ang nagpabilin sa ospital. Agad din po tayo nagpadala ng medical team sa Ground Zero para ma-inspect ang area at mabigyan ng first aid yung mga may early symptoms ng diarrhea. Ug dihang mikatag ang impormasyon kalabot sa hitabo sa social media, daghan usabag ng hatag og hinabang alang sa mga apektadong residente. Gani nagtinabangay ang nagkalailang ahensya aron manghatag og hinabang adto sa mga naapektuhan. Lakip ang Davao City kung asa gikarga sa truck ang mga donasyon nga gikan kang Congressman Paulo Duterte. Ilabihan ang pagpasalamat ni Just Mayor Jason John Joy sa maong hinabang alang sa imaging sakpan. Ilabi na sa mga naapektuhan sa outbreak sa diarrhea sa lugar. Sa FB post sa Mayor, gihan ay niini ang proseso sa pag-release sa mga donasyon. Ibutang sab ang mga donasyon ilabi na mga pagkaon ug tambal sa municipal gym. Matud sa Mayor nga mihimo na sila karon og plano alang sa pagpalambo sa water sources sa probinsya. Lakip dinhi ang mas istriktong guidelines sa mga itukod nga deep well water sources. Dugang programa alang sa limpyo nga tubig, mas kusog nga information dissemination campaign ug uban pa. Patuloy po na maghahanap ng mga paraan ang ating local government unit upang po mas maprotektahan ang kalusugan ng mamamayan sa Jose Abad Santos. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao.